Wala na hapon sa tanan. O, grabe ang pag-ulan rin sa mua. Ilan kayo na ako sa rooftop. While nag-ulan, mag-share ko sa inyo Word of God. Dira sa Romans chapter 10, verse 17. Busa ang pagtuo, nagikan sa pagmamati sa mensahe o ang nabati, nagikan sa pulong ni Kristo. Ikaw no, makaingon tag, saan man ato pagtuo sa Ginoo, kung dili man dayta kabalo, maminaw sa iyaha. Maingon ta, nagtuo ko sa Ginoo, pero ang pangutana karon, naminaw ba kasi ang pulong? Kaya kung wala daw ang pagpamati nato sa pulong o mensahe na itumot kay Kristo Jesus, wala gyud pagtuo na ningaka nato. Himuon sa Dios na matarong ang tao, pinaagi sa pagtuo diha kay Kristo. Kung dili mahimong matarong ang tao tungod kay magbuhat lang siya og maayo, kung dili kinasikat kay kini sa imong pagtuo, mahitungod kay Kristo. Kung sa diha mo tuo kay Kristo, kinahanglan na mamati gyud kasi ang pulong. Kaya unsaon man nimo na makabuhat sa utang kung wala kang kamalo, busa nagsugod yun ay ang pagtuo sa dihang mamati ka. Itagaan tag dalunggan sa Ginoo, itagaan ta niya na nini mga butanga aron makapaminaw ta sa iyahang mga pulong. Kaya sa dihang maminaw ta siya, mga iksoon, makadungog ta sa iyang pulong, madasig ta, mapatuta, maliwanagan ta. Busa, kailangan gid nato ang pulong sa Ginoo. Maulan man, mainit man ang panahon, kailangan gid nato ang Word of God. Kaya kung wala ang Word of God sa itong kinabuhi, kawang lang gid ang ato ang pagkatao diri sa kalibutan. Busa karon, subdi na o nakalimutan ka sa pagbasa sa pulong sa Ginoo, paningkamuti nga makabasa ka sa Bible, mahimo kang may nampuon. Paningkamuti nga maminaw ka og mga message sa Facebook, like ani na nagawali. Kay sa diha na maminaw ka sa pulong sa Ginoo, dira na ikaw mahimong matinumanon o matinuhuon diha sa Ginoo. Kapansin ni mo, mahimo na mag-down na ba, magduha-duha ta sa pagsalig sa Diyos, tumod kay wala tay pulong na nasa itong kasing-kasing. Busa, kung gusto na to na mahimo musalig ta sa Diyos, kinahangla na to na maminaw sa iyahang pulong. Malay ko ng Diyos, salamat kayo. God bless mo.